mga ka-listeners. Siya manunubos sa yuta, makarumi ko sa gikas sa langit. A dream is a wish your heart made. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugidlanon, munyika. The dream that you wish will come true. Kawat? Kinsa kawat akong munyika? Wata may baw. May bawaan ba ginas kadaghanan nga na nag-iya mo kompanya. Tingalig doon ay makahuna-huna pagkidnap sa atong anak o pangayo ag ransom. Padyun-dyun ako ba? Kinsa kawat akong munyika? Maolay gina, Mateo. Kinahanglang bantayan ginatog maayo ang atong anak. Basta doon kawat akong munyika, patay jud siya. Ako jud labanan akong munyika. Mateo. Doon na sultin ni mo, Sarah? Doon na kawat sa akong munyika? Oh, wawi. Nganong hadlok man ka? Mahal ko ang akong anak, Mateo. Ato, Sarah, oy. Ato, anak munyika. Ato, siya munyika. Oo, di ay, Mateo. Ato di siyang anak. Atong duhang munyika. O kinahanglan nga ato gid siya ampingan. Ako jud bantay akong munyika. Ako jud bantayan. Tanawa, Anton. Angayan kay ko sa akong gipalit dito sa mall, no? Kunwa ka pa? Di gyud ni nako mapalit. Tingalig ta makapalit o gamito nun dinis kusina. Musamot nga di ka makamaumuluto. Uy, makapahiubos man sad ka. Ako no, dorong paibog ni mo sa akong pinalit nga skirt. Pero mura makag nagmahay nga ako ning gipalit. Wa mo guna sa atong budget, God? Kano sa man niya doon na kay budget nga gusto na ko paliton, be? Gamay pa kog sweldo, Imi. O kang kinsa man ang sa... Sige, bito kong tandog sa imong garbo or manggandoy ka na nga mamahimong manager sa inyong kumpanya. Kay mamay mo na bitaw niya akong manager. Asa man ka mag-manager? Sa inyong kumpanya din o sa inyong branch? Hinahinay lang, God. O kano sa man ka mamahimong manager sa inyong kumpanya din O niya na mamatay ang imong inahan? O niya dugay siyang mamatay? May mo ba? Ayaw tong luha nga akong inahan? Sorry. Usa man ka? Ikaw manggod. Sayo ko. Usa man? Nagsige kag ampo nga mamatay akong inahan, ha? Uy. Hoy, Imi. Mahal ko si Mama. Sorry na lagi. Sorry. Mahal na akong akong pamilya. Timan ina. Labi na gyud si Mama. Nag-inusara siyang nagduma sa mong negosyo. Ug sa samang higayon, nag-atiman na mong duha ni Dong Mateo. Nganong imo man kung giasuyan, ana, oy? Aron mo tuo ka. Nganong importante kay nako nga akong inahan. Pero nga nung wa magkamakahuman sa imong kurso, kung tinuod pang importante nimo imong inahan, be. Nga nung imo man lagi siyang gihatagan og problema. Latagaw pang akong nauna niya itong higayon na. Karon di ay? Nagmahay ko. Sobrang akong pagmahay. Nga nung wa na ko paminawa sa Mama kaniyadto. Anton, bisag uwahin na. Makahimo pagyapon ka sa pagukod, aron maangkon gyud nimo ang imong kalampusan. Gusto kay Imi. Ug mo na hinungdan, nga nung gihagad ko sa Mama nga muadto ko sa Cagayan. Dili na mo ibuot na kong ipasabot, ha? Kana yung pagka-manager nimo sa inyong kumpanya, maoy angkon na. Mahimong sa sunod tuig, mahatag na ni Mama ang pagsalig nga rin ako. Naoy, dugay na ka ng usa ka tuig, Anton. Ano bang mag-apura man ka, oy? Walang nimo mahuna-huna. Nga mahimong sa sunod tuig, mapunanta. Unsay buot mo ipasabot, Imi? Wala ko mo gamit og pills. Oh, usa? Ano mo gamit pa man ko?
Nga ready naman ko mamahimong asawa og inahan sa atong anak. Oh, Amy. Ma'am, hinay lang. Saan ka, dali makaglakaw, Ha? Saan man, ma'am, ha? Ma'am, coffee. Bogart. Coffee. Coffee, Bogart. Oh. Ibaw, nagdud ka sa ako ang gusto, no? Kadiyot, kay magkuha ko coffee, ha? Ay, pag hinay kada ko, biyag buto ko matumba ka, Bogart. Sabay imong dalian ba? Tingalig, doon na yung makailog ni mo, ha, sa pagtimpla ni mo kape. Kinanglan ako, di mo timpla kape ni mo. Saba di, oy. Ilog. Sabay mo ilog nga. Umay light tao dire. Ako rin yung katabang. Naglibog Ikaw ito ko, gid ma'am. ba? Dato mata mo, pero isa rin katabang ninyo. Saba di, Ninyo, no? Bogart, oy. Mo ni nakanindot ni mo ba kay imo kong pagkataon. Siyempre. Kung dili magpabadlong. Sige na, be. Aon sa man nagmatan na si Sarah. Bogart, Ma'am. nagmata na ba si Sarah? Sorry, wala ko katubag, ma'am, kay gabutang ko ka ng coffee ni mo. Oo, nagmata na, ma'am, Oo ba? nagluto, nagipamaho para ni mo. Pagkaswerte gid ni Mateo nga nakaasawa ni Sarah. Ano nakaingon ka na, ma'am? Misumbong man si Anton. Gilutuan ko no siyag sunny side up nga itlog sa iyang kalib-in, Bogart. Oh. Ay naunsa ba nga gitukan ko no siya kay purting parata. Patay. May plano di si Dong Anton nga sa pagbawi ni Sarah, ma'am? Hoy, Bogart. Ma'am. Tinghalik imo na sabnang isulti ni Mateo, ha? Our secret safe with me, ma'am. Bade ay. English pang karaho. Ang saman, ma'am. Bade ay. Katugong imong giingon nga pagbawi. Wa baya gyud maguna-una si Anton anak. Ikaw gyud. Di lagi angay magunahon na si Dong Anton na, ma'am. Kay gipangandamar na bagid siya ni Dong Mateo. Unsa? Kaon sa, ma'am. Kaon sa. Tingalig, mawa ang imong ganas kaon. Kay ngano man? Di pa ko ready nga motimanong masakiton. Hoy! Kusay masakiton! Ag ikay masakit, bugarta ka. Bahita sa di mo, mamay. Oo, bitaw. Ako nag-care ni mo, pero wala kay care na ko. Kira ng dagway ni mo. Oh, unsa? Sige na. Sige Kaon na. na. Ganahan kag pahungit ka. Hungitan ti ka. Para mong gagawat nga hungitan ti ka. Saba di bugard, uy. Ikaw ba? Mamahaw na ko lagi. Mamahaw na ko. Nami. Mura ko ni mo bana, ma'am da. Namiki mong tono da. Hilamay ka naman ito! Bayan ko ni mo! Malimot ko usahay! Di pahawa diha! Lagi. Pahawa ha? Pahawa, og di ka gustong matampalungan ako. Sorry. Anda matong auto! Oh. Kay ni guman na ko kaon, ihato dayon ko sa opisina. Right away, my loves. Oh, nag-ilis maligi ka. Asa man ka? Mauban ni mo. Mo ba nasa ka? Mo reporter ba ron si mama? Nga naman di ay good kung mo report siya. Parehas ba good mo opisina nga sudlan? Ay, bida ba yan ni mo? Punan man ni mong kasuko ni mama? Yato tagagbalik sa ato? Di ko. Oh. Ay, naunsam ning bayhan na, uy. Ilahos, Bugart. Bungol ka ba, Bugart? Giingnan ta kang ilahos. Maglakaw no sa gapaingon sa office, ma'am? Kanang babayhana mo ay akong dilikayan. Ang kalib-in ni Anton. Hello, Mama! Good morning! Hala, nagmama na ko ka, ma'am. Palargahan ng auto. Mama ni mo, ma'am. Pagdali, Bugart. Ha? Dili ka ba naog, Mama? Hala, mama ko Usa na. ba, Bugart? Karoon na yun, ma'am. Uy, patasan? Ay, gingnan bitaw ka nga suko pa siya ni mo. Diha nagot siya.
Kung dili siya butagad, manodya na sad siya nga wa ko'y batasan. Sige na, biya na din eh. Dili lang ko ni mo labanan. Unsa akong tamag ka sa paglaban? Dada ako nga to sa imong inahan. Unsa? Dada ako sa iyong office. Og papaminawa siya sa akong kaiubos. Hoy, Amy, nakasa ka na niya. Niya, magpaabot kang atubangon ka niya. Alang sa imong kasayuran, Amy. Gibaoran ako ni Mama nga di ka dadon sa amo o ka dadon ka na ako sa iyang office. Og di gani siya ganahan nga muani ka. Unsa? Sakit man pero kinanglang pahibawon ka. Pero daan ka naman akong gipasidanan nga naglagot sa mama nimo, di ba? Tungod sa imong pagpangilabot sa kasal nila ni Mateo. Wa di ay niya mahuna-huna nga kun imo gyud kong panalipdan, mahimo sad ko niyang umagad. Ihatod ka na lang nako sa ato na. No, dili ko. Musamot ang kasuko ni Mama kung iya ka pang makitaan din eh. Labani good ko, Anton. Imi, di pa karon ng gustong panahon. Okay? Ay, gahi di agad. Sige na. Ihatod na ka. Unsa man, naa pa ang bagagnaw? Saong na ko pagkaiba, ma'am, nga niyaram ko sa auto. Adto Di ko, uy. Ibo kong sapakon? Kung mubiya ko din niya, niya liputon ka tong bayana. Uy, makalaban ni mo. Animal. Hilap! Tingsi uroy ka. Akong tawgon si Anton. Oh, mila ka? Nahiubos kayo ko, uy. Ay, ikaw manggut. Ako pa'y gisakitan. Ako pa kayo mo basulon. Di ka manggod makahuwat og right timing, God. Daan ka na akong gipasidanaan. Mabugusag ka. Kadugay na adto, Kay baw ka na sa mga elders, ha? Dugay mawa ang ilang sapot. Aron maduol ko niya. Magminyo na ta. Utsa? Nakugang nasad ka. Kinsa may di makugang na. Di ba nagsabot naman ta? Nagkasabot na ta. Nga di ka magisgot og kasal. Unyag mo mabdos ko, Anton. Dili lang ni mo luwason ang akong kahimtang. Dili lang ni mo hatagan sa imungan og bansagon ang bata. Nga naman eh. Ayaw nagpalarga ang auto, ha? Wa pa tamaw man. Mamauliw na ta. Dugay lagi kang nakabalik, Bogart. Nga, dito man imong best friend. Kinsa ba? Katugong kalibyan ni Dong Anton. Murag, iuban man to. Wa di siya salig ni Anton? Ingon si ma'am. Iya gining giubanan? Ingon si ma'am, day. Nagabugnaw ko no si Dong Anton niya itong babayana. O gito usad ka? Buto okay. Si ma'am nagwinisulti. Anak magidayon ang sumbong si Dong Anton niya. Si mama giniyang sultihan. Nagsugod nagpaningil ang karma. O rin ang karma, sir. Babae na, sir. Paghilom, Bogart B. Ikaw no napulos lang yung kabinuang, uy. Tanam ko tag-unsa ng karma. Babae ba na? Binuwang din na. Wa ka makasabutan ng karma? Wag it, sir. Oh. Unsa rin? Uy, ano nagpaduol ka na ako, uy. Sorry. Palayo gamay. Duol ra kayo mong naong. Pasabton di ka, ha? Miabot na ang adlaw sa pagpanudya, Bogart. Sige. Ang gaba. Yan na to sa ato. Dili ka lang manaog. Tuwa na si Mama sa office. Nga naman di ay kung tuan na siya. Mahadlok di ay ko. Ikaw, di ka mahadlok. Pero ako, mahadlok kong Mama.
Gusto kong magkasulti tag maayo bahin sa atong kahimtang, Anton. Inikabot na lang ako. Okay? Sige na, adto na ko. Ayaw lagi yun na paglakaw. Magsabot una ta sa atong kahimtang. Naunsa man ka, Amy? Murag dili na importante nimo nga atong relasyon. Kisa may nagsulti nimo. Nga nawa mo ka malipay sa diyang gisgot ko kasal. Tungod kay mo na atong gikasabutan. Gipasabutan na ka. Nga nahimo ang maong kasabutan, kay wa ko magtuo nga makaton ko sa paghigugma nimo. But, na-fall na ko nimo. Imo ba kong mabasol? Hatagi una ko gigayon nga magunahon na sa imong gibati. Please, Amy. Hatagi ko gigayon. Bugart. No sa kalakaw akong munyika, no? Gusto na kang mugod-gukod sa bata. Dong Antono, atong Antono dong Mateo, nga mo dagandagan. Anton Pigyo. Sa likod. Tiyo gani ka. Ganon kay ko, Bugart. Bawa ka dong. Ginailabing kapoy sa usa ka batang bantayan, do. Kanang susunod kas bata nga mudagan, ang kapuya. Di bara. Di bara. Di ko kapuya na Bugart, oy. Muon kag bara, no. Bantay, bitaw, magamo ka. Oo. Nganong na, ha? Nga day, Bugart. Sumantaw, di mo nagibutang sa sahog ang bata taon, oy. Kuan, akong tudluan paglakaw. Di pa tao na makalakaw, dong. Ayo! Kinikibutan mo na ni mong bata. Ay, Ako siya tudluan saon paglakaw, Sarah. Mateo, dili pa mahimo sa pagkakaroon. Tanawa, reklamo mo niko. Gusto lagi siya lakaw. Ako ko nagisisultian, sir, nga di pwede. Ayun, magipagdali-dali dong Mateo. Natingali, makimpang niya na yung munyeka. Onsa makimpang, Bugart. Uy, basta mo ron? Yung mga pultahan sa kural. Ay, ako susi kinsaron saba-saba. Si Bogart dili ato, Mateo. Pero usad yan ka demonya. Lo. Pasudla siya, Bogart. Ako siya pasudlan, sir? Maayo ng anhimi sa sud. Oh. Aron masayran ko kung unsay akong saa. Nganong ikaw may migawas? Kanong musuhod man ka, ha? Ablihin na yun! Ikaw ba? Ikaw ba? Mura siya tagag naabot, no? Buwat ka naabot, niriak ka. Hinong gay! Nganong pirmi mo lang kang mangisog kung muanhe O ka? nganong mangutan amasad ka? Natural! Arong may bawo ko! May bawo! Dili kay gusto na ko ikasulti, ha? Pagawasa ka tong asawa kuno sa abnormal! Nah, samot. Unsay samot? Samot. Imo pang gisaway akong amigo, mangunidong Anton pa yun. Di ka pasudlon. Pagawasa na ka tong ginganlan og Sara! Oh, Ikaw dali! animal Sumang jud ka! ka! Animal jud ka! Mara siya kong naabot. Niriaksad ka! Pre! Ikay animal, ha? Ikay nanong, ha? Ha? Ikay nanong. Nanong! Ikay magbuot. Ha? Nanong ikay may magbuot. Say gayon nga magminyo ni si Anton. Paminaw! Say gayon nga magminyo ni si Anton. Ikaw ang una na kong putbolon. Wah! Handa! Una ni kang putbolon ani malaka kon makasal mi Anton. Bungol! Wah! Uy, lami. Punta mo ka! Miss Universe ka nga, minyuan sa akong dong Anton, ha? Pagdamgo sa dito ay, unya, pangilam mo sa lamaw. Aron, masingo ni mo ang imong kabayo. Animal ka! Animal jud ka! Ano nilikay man ka? Sakit sa kundughan na paod sa gate. No. Aray! Bigawas ang imong tutoy, oh.
Dota tutian. Malang ka, maabutan lang ka, sagpaon, tagin ka, babuya ka. Makabasol, gikon mo, babuya ka. Uwata ang akong pagbalik. Balik. Ayan na, pagbalik. Dari na dire. Dali na yun. Yayay gigaron. Daog jud bugat ay! No! Ayaw na kong pag-ambak-ambak niya, Mateo. Naglagot ko kung wapasod lang ni Bogart. Ganihan ako naglungot-lungot anang bayhana. Sugot ka, bugno mo duha? Wa ko maanad, anak Mateo. Pero dili ko gusto nga permis siyang magbinastos din eh. Bugno? Bugnoon ka? Uy, di ko sugot, oy! Kinahanglang panalipdan ko usab ang akong katungod, Mateo. Balan wa ko sabot mo sulti sa Roy. Basta, di ko sugot doon na bugno ni mo. Sakit na nun niya ka. Mateo. Kinsa maning nanawag? Nganong nanawag ka, Bogart? Nagkaroon na lang kung tawag ni mo, ma'am. Aron magsusi. Kano sa ka kuwaon, Michael? Sa tuon sa imong giingon? Michael. Si Michael? Ni mo. Saan ka, Michael, na kung tawag ni mo. Hoy! Naapakas duol na, gidakol ta na ka. Sabay. Hoy, ako rin manawag ni mo. Oo, sige. Murag manlakaw ra ba sila sa Anton ug ang iyang ka-live-in? Ay, mao ba, ma'am? Nag-uban ni sila si Dong Anton ug katong iyang kalibin. Anong misong lagi ito? Bayhana din eh. Ha? Unsa? Misong nasab katong babayhana? Mamoy, yan katong pagkauso si Sarah. Ada, nag-isip maging sampung sa tutoy. Unsa? Oo, talagi, ma'am. Ngano man? Sorry ma nga, mikalit kog sod ning imong office. Nalipay sab ko nga niya ka. Imo na kong pabalikon sa Cagayan? Miadto na sab ang imong ka-live-in sa bahay og nagbinastos. Unsa? Gusto ro ba untang pasudlo na lang ni Sarah ang imong ka-live-in? Aron masayod siya unsa gihinungdan sa pagsinggit-singgit niya. Animal ganing bayhana da. Ay, ngano bang nalambikit ka magbastos, oy Anton? Sorry ma. Unya, nagkasulti ba sila sa Sarah? Wa. Kaysa dihang iya untang kabuoton si Bogart. Daling misibog si Bogart. Og napaod ang iyang dughan. Nalaksi ang iyang bra. Good for her. Ano sa pamana ni mo siya buwagi? Nahadlo kong may dautan siyang buhaton ma. Kung ako gid siyang buwagan. Unsa? Mo ni akong gikadlukan ma. Unya, mag-antos ka tungod niya? Ma, Mauray dili mahimo, Anton. ano sa imong buhaton? Papanid-an nato katong babayhana. Dako ang akong duda nga miyembro sa sindikato katong babayhana. Unsa? Nagduda ka ban kaha? Pues, ato siyang papanid-an. Nagisgot na siya kaminyoon ma. Aron gyud kuno imo siyang tagdon. No! Ma, Di ko musugot nga imo siyang pakaslan, Anton. O kinahanglan mangita ka nagpaagi aron mawa siya sa imong kinabuhi. sa may angay na kong buhaton ini. Maglisod ko sa pagpaniin ni Amy. Gawas nga wako'y kwarta. Naadlo ko nga tingalig dunay daot ang buhaton si Amy sa mga mahal ako. Labi na gyud ni Sarah ug sa among anak. Nga akong silpon. Si Amy man eh. Ako baka ni siyang tubagon. Ibig siguro musumbong na sa nisyan ako sa nitabo siyang pag-adto sa ilang mama.
Ay, bahala na niya. Ako siya tubagon. Dili lang ko nimo ulion. Aron imong makita ang nahitabo nako. Anong miadto man sa kailang mama? Gusto raman ko musuroy. Misuroy? Og dito gid ka musuroy nga naibaw man gyud ka. Nga di ka makaso dito. Imo ning gituyo. Nangita kag bikil. Imong labanan ang imong ex. Ay, wa ko'y gilabanan. Pero naibaw man unta ka sa sitwasyon. Nganong imo man gyud gituyuan sa pagadto. Anton, ako'y mao'y nauwawan. Ako mo'y nagisian og bra. Unya ako'y musudyaan. Ay, unya lang ta magsulti oy. Wata kong pagpauli. Bye. Anton, kadiyot lang. Anton! Ki-off niya ang cellphone. Iya dahil gi-off ang iyang cellphone. Murag lain ang nagtilima doon. Pagpantay na ko, Anton. Dili ko mo dawat o kapakyasan. Labi pang dili ko pakyason ang akong assignment nga gihatag ni Roger nako. Alaot ka, Sarah, og ang inyong anak ni Anton. Gusto ka ang naunaan ni Mama? Papanid-ana mo si Amy? Ay, marang nagduda na sa kong Amy na. Pero wako'y katakos arong panid-an si Amy. Dili ko makamaumuhimo niya ng maong kalihukan. Dinhi nasabdi ay si Amy? Dinhinasad, ma. Maunta to'y gusto ni Sarah, ma'am, nga pasudlon din ni si Amy. Pero ako'y gikuyawan siyang naunaunaan. Hoy, bugat! Ay, So may nakaon ni mo? Dili man na ikaw! ano naman, ma'am? Kahilas ba yan ni mo? Wag yung kay angay anak bugat. Ha? Mao nang tingog ni mo, mao na ingon ana niya gikuyawan ka man ka. Bugnuon niya si Sarah, di ba? Uy. Unsa man ni ama mong duha si Mateo, dili daay ninyo siya labanan. Labanan maoy. Wala. Pero wa man ang pasudla ni Bogart ang monster. Unsay monster? Muraman monster tong babayan na ma. Mm. Sige lang, uyugit. Sabo ko ayo. Gusto na kong pasudlon din katong babayhana, ma. Aron way laing makadungog sa iyang mga singgit-singgit sa gawas. Ambot nga dong nakaengkwentro tagbabahay nga way batasan. Bitaw? Monster lagi ma. Husto ka, Mateo, husto ka. Sakto lagi ko. Monster jud babayana. Pak dong. Kusog kayo. Tulimbang sa gate. Pero siya rin nawawan, ma'am. Naliman ka? Nagkawil-kawil yung bra. Kinaputol man. Nadudagig ko atong babayhana. Sarah, gikan karon. Kinahanglang magbantay ka na sa imong paggawas ni ining baya. Oh. Nga naman, ma. Ay, ambot lang. Pero dako gyud ang akong duda. Nga kadtong babayhana, sakop sa sindikato. Sindikato? Kinahanglang magbantay ka. Ingon man sa bata. Di ba gididaan ka naman? Nga di na kamo adto silang mama? King nanti ka nga misuroy ra ko dito. Kung misuroy ka lang, ganang imo naman sang giuyog ang gate ug nagsinggit-singgit ka pa. Ha? Kasabay naging nimo nga nagsinggit-singgit ko dito. Ay, Amy. Og mituo kasab. Kinsab pa'y nagpahaba nimo ha? Nga dali ra masad kaay ka mituo. Nganong napoto na yung bra? Ha? Ang imong ex, mo'y mikanlat sa akong bra. Usa? Migawas siya. O kalit ko niyang gibira. Napaod ko. Mao na nga. Naputol ang akong bra. Ay, bisag unsa pa imong katarungan, Amy. Wa gyud kay katungod nga muadto dito ug magbinastos ka. Wa lagi ko magbinastos dito. Ay lago sigiti. Mulaban jud ka sa imong ex. Ambot.
Ambot na lang yun. Wa gyud ko masayod nga nung imo nang ipamugos. Sumagot. Asa naman kong pauli? Mutuo lang ko, Anton. Kung imo kung dadon sa inyo, og sabutan ang atong kasal. Usa. Ma'am, coffee? Ampot ni mo, Bugard. Ay, napagkuan ko ni mo, eh. Pero maayo, kay nakahuna-huna ka, anak, Bugard. Ganira ko si tanaw ni mo, ma'am. Ganira gagalok doon na imong suwang sa imong tuong nga kamot. Ay, nag-uol kos na hitabo din, Bugard. Nag-uol ka? Nag-uol. Iluton ti ka? Nabada! Luton. Anong nag-uol mo ka, ma'am? Sa mga kawin, nabumirang man sa monster ang iyang kabuang. Naunsa? Nabumirang. Murag Ilog nabalik. di ay. Hindi nang kakalitok di ah. Nagdadali gito siya biyak kay ako naman nagisulti ka niya, ma'am, nga nagkawil-kawil ang iyang bra. Kinaputol man. Mauna na ron. Pero, maayo baya gyud unta nga inyo siyang gipasodin, he? Sa to, ma'am? Kadiyot, ma'am, ha? I-care ka? Unsa? Kutawat sa kang kape. Aron mo kanuna kag maayo, murag, wala ka sunahuna, mura. Kadiyot lang, ma'am, ha? Gugol ka, Sara? Nag-uulang ko sulti ni Mama. Kay unsa may sulti ni Mama? Nga, miyembro sa sindikato si Emmy. Unsa na sindikato, Sara? Mga daot ang tao na, Mateo. Nga way laing giplano, kundili ang kadaot sa ilang isig katao. Wadyapon ko sabot, oy. Kung si Emmy membro sa sindikato, mahimong iyang kawato ng imong munyeka. Maudi ay sindikato, Sara? Mauna, Mateo. Di ko sugot, oy. Mao nga kinahanglan yung bantayan na tog maayo sa Inday Barbie. Ako bantay jud munyika. Magtinabangay ta, Mateo. Ingon, Mama, ikaw sab. Di ko no kag gawas-gawas din ni Bay. Ako naman utang gihataga kagawasan si Anton. Nganong iamong man mis akong anak. Atong anak, Sara. Mauna. Patay jud kinsay labot munyika. Ato ba nga ragod ko, Anton? Usa ba? Hupa ko ni mo tubaga. Usa may pangutana? Ngawa na ko tubaga. Katong akong giingon nimo. Nga dadon ko sa inyo aron sabutan ang atong kasal. Unya na ta magsabot, ana. Kanang gikan ako sa Cagayan. Unsa? Kinanglangan ayon noon anak ko akong trabaho. Una kumusod niya ng kaminyoon. Sa pagkakaroon, gamay pa kong sweldo. Gusto lang kong maniguro, Anton. Nganong mahadlo ka man? Ngawa mong ko yunahuna nga mubiya ni mo. Ani pagkugumpa uli, gud. Masigurado ang akong kinabuhi uban nimo. Kung kasal na tanduha. Amy, ako laging unang-unahon ang bag-o na kong katungdanan. Nagihatag ni mama na ako. O ganong dili man lagi ka makapugos sa imong inahan? Aron ikay na'y mag-manage sa inyong kumpanya din. Mahimo ba, Amy? Ayaw ko sige pamugos sa gusto mong mahitabo. Dili ko mahimong hatagan og kay ubos mama. Paghuwat nga mo trabaho na ko sa among branch. Kung mao gyud ang imong desisyon, dili ko muuban nimo. Kung di ka muuban ako, may pagmagbuwag na lang ta. Unsa? O unya na uban. Kung maplastar ko ng akong kaugalingon dito, mangita pa kog akong kapuyan. Ayaw ba ko binuangi, Anton? In love na ba ako nimo? Ayaw lagi palaguta si mama. Dadalagi ko niya. Kaya kung siyang pasabton. Abi na ko gusto kang magkikita ni mama aron mangayo kag sorry. Unsaon man ako papangayag sorry niya, be. Nga para na ako. Wa man gyud ko makasaan niya.
imong gisaway ang akong mangod, Imi. Ay, maumang gani, nga gusto ko siyang ikasulti, aron ako siya pasabton. Unya na lang. Kana makasugod ako sa akong trabaho isip branch manager sa Cagayan. Magpalayo gid ay kanako. Para ni sa atong kaugmaon, Imi. Kana kung musabot ka. Okay, mulakaw na ko. Oh, asa man ka? Atuon ako akong bro. Taga Cagayan man sila. Unya? Mga ikog tabang niya. Pag-secure og kapuy-an. Nga dili mahal. Manager. Unya, magpuyo lang og baratuhon nga ba ay? Di po, no? Presentable po nga ba pero dili mahal. Kada bang, di ko pa akong stag-iya. Balik din ko. Ayaw gyud pag-adto sa bahay nila ni Mama, ha? Nakasabot ka? Sarah, gool na pud ka? Dili ka ko angay mag-uol, Mateo. Dili ko makatugot nga may mahunaw ng dautan sa akong anak. Ako lagi bantay mo, Nika. Kung mo pauli lang kami sa amo. Dado ni mo, Nika? Wa makatultol ka tong animal nga emi sa amo. Di ko sugot, oy. Mateo, paminawas aragod. Basta di ko sugot. Lago ko na. Asa man ka? Mateo. Ako pangitaon ka to, monster. Mateo, ayaw paglakaw, ha? Tingali ko sa may tabo ni mo. Wala na. Mateo, patuon ako, ha? Nga no ilabdan Manila mo, Nika, be. Mamanggani nga kami nalay mulikay. Hindi lagi ko sugot. Hindi lagi ko Mateo, sugot. paminaw ako. Ngano na? Ako pangitaon, monster, ma. Unsa? Di ko sugot daton, Sarah. Ako mo, Nika, ila. Ma, nakahuna-huna ko nga mulikay lang una mi sa kabastos niya itong kalib-in ni Anton. Kalma lang ha, Sarah. Way manghilabot ninyo din. Nagpaapuno kog sikyo din sa ato aron mabantayan gid mong duha sa bata. Ma, Apo ko baya ang akong gipanalipdan, Sarah? Mahal ko kaayo ang akong apo. Hangtod ka. Busa, pabilin lang mo din. Way mahitabo ninyo. Kana mao'y akong ipasalig nimo. Hadlo ka na kung dong Matiyo, eh. Nganong nahadlo ka man? Adi ka mahadlo ka na, ma'am. Nga linlay kulor iyang naong. Tungod siyang kalagot. Nakahuna-huna man kod si Sarah nga papauli sa ila. Gani. Og iyang dadon sa Inday Barbie. Mo ba? Aron lagi ko no paglikay. Wa man makatultol katong ka-live-in ni Anton sa ilang bahay. Mo na hinungdan nga gisapot si Mateo. Mo rin may ulbo yung kaspa, ma'am. Ay, Pagsabak ko, ma'am. Nailay ko rin. risabak! Kidaman ka! Sorry. Kalayo ra na to! Layo bitaw. Joke na to, ma'am. Ikaw nagdamgo uroy ka diha. Sorry. Nahasol ra ba ko hatugos kibuhat na itong pabayana? Ayaw na, ma'am. Ayaw na. Kaya ang wrinkles ni mo. Ayaw paklaro. So di na ko ipaklaro. Nga, tigbit ka na, good. Animal! Katawan ti kagapi, para di ka ma-stress, ha? Unsa man kay angay akong buhaton. Mulahos ka ako sa ilang mama. Aron ako ikasulti si Sarah. Gusto ko masayod si Sarah. Na siya ug ang among anak mo'y akong gipanagan-an sa pagdawat ko sa offer ni mama. Kay kung maayo lang ang dagan sa among branch, may mong adto na mi mamuyo si Sarah. Ganong karon pamasag ko makaunahunay ini. Nagpadaog lang gyud ko sa akong kahuyang. Ug mao pagi akong nabuangan si Amy. Wa ko mahigugman niya. Maorgi akong tuyo nga pahungawan lang siya sa akong pagkakatawanon. Pero karon maglisod na may noon ko sa pagbuwag niya. Kay nakatuna ko no siya sa paghigugman ako. Pero wa ko higugman niya.
Wa ko mahigugman, Amy. Di ko magmalipayon uban niya. Unsa makay angay na kong buhaton. Uy! Nabuang ka na, Bugard? Mapataon, ma'am. Ay, nakugal na ko sa pagbagting sa cellphone. Pero nagtiner ka mag-cellphone nga kuyawan ka man daay kung mo bagting na. Ala, ma'am. Ikaw rin pirmi may manawag na ko. Kaya nangawon ra ba ka na ko? Ha? Unsa? Makugang gigo kay nagatubang ko tang duha. Imposible sa nga imo pag itawag akong toyo. Ang imong toyo na ko nga pag-care na ko nimo. Hilom diha, oy! O, saday. Kir. Kir, bitog mangatol ka diha. Katol ba? Susiha kinsay nanawag ni mo. Aron mahunong ng pagsigig bagting anak alingog-ngog. Ay, kalito bag, may care. Ay! Unsa ikay tubag ha? Ha? Paduol ra gud dire. Paduol dire. Ay, lagi. Hindi, sa tawag ko na. Turo tilaw ni. Uy, hala. Si Dong Anton din eh. Tubaga. Hello, Dong Anton? Pas kang amawa gyud nimo. Usa Dong? Amaw ko? Hoy! Oh, ma'am. Ako'y bigo ni mong amaw, oy! Niundang na gud og bagting na imong cellphone kay dugay kaayo nimo gitubag. Ano mo sa kamutel, ma'am, nga miundang day bagting ang cellphone? Dool ra diri, Bugard. Ha? Dali sa. Iyay, kani. Dali ba, dool? Kani. Magubog-udaan, ma'am, magubog-udaan. Sa'y magubo! Saray! O, sir, padulong ako nimo. O, doon ako. Asa ko dapit dol. Diri. Kani, Dali. Ari diri ma'am, dapit akong, sa akong too. ma'am, akong kamot. Ari diri maayo kay. Ma'am. Ari diri ba sa too. Ma'am, Maayo kayong manamparot ning akong tuong kamot. Ma'am, sanay. Ha? Ikaw matiguan ka dali na. Magsigigag pa ng paro. Ano man tubaga ni Bugart akong tawag? Siyempre akong hangyoon aron ihatag ang iyang cellphone kang Sara aron magkasulti mi. Tungod sa gibuhat ni Amy ka Sara. Misamot na hinon akong tinguha nga magkauli mi. Dili ko ibaylo kang bisan kinsang babae si Sara. Mahal kay nako si Sara. Nga akong cellphone. Tingalig si Amy. Ako nang susihon be. Si mama mo ni nanawag. Ma, nanawag lagi ka. Nganong nanawag ka man ni Bugart? Misumbog si Bugart ni mo? Kami maoy nag-atubang sa dihang ni bagting ang cellphone niya. Unsa may imong tuyo? Ay, ako lang untang hangyoon si Bugart nga ihatag ni Sara ang iyang cellphone aron magkasulti ming duha. Unsa pa may imong tuyo ni Sara? Ha? Nganong inyo man gyud siyang hasulod? Ma, dili paghasol akong tuyo ni Sara. Gusto lang ko siyang patuon nga siya hinungdan nga nung misugot ko nga adto manarbaho sa Cagayan. Ngano pa man gyud? Wala ko'y katungod nga paibawon si Sara nga nagtinguha ko sa iyang kalipay, ma. Nga hangtod karon siya pagyapon ang gipitik sa akong kasing-kasing. Nahibaw ka ba? Nga gusto na lang ni Sara nga mobalhin sa ila da ang bata. Aron malayo sa kabastos niya ng imong kalibin. O nasayod ka ba? Nga puwerteng sukuan ni Mateo kay dili siya musugot nga malayo ni ang bata. Anton, maluoy in town ka. Ayaw mo ang kriminal ang imong mangod. Kung nasayod pa lang mo, unsa nung kadako sa kong pagbasol. Nganong nahinaya ko ni Amy. Nag-antos ang kuma. Bugart, kuyugi ko bi. Yugan ka? Asa mo ka? To stock room. Kita man ko doon na pusil papa sa una. Pusil? Uy! Mag-ikaw ka! Bakoy! Bako? Bako? Si Bako ha? Manabako ka? Di simbak ko ba? Di ko gusto patay, oy.
Ako lang andang pusil para atong monster. Kung mauna dong di ka gustong mamatay, pero gusto ka mo patay og tao, ayaw na dong. Ayaw pagunahon na nga mo patay ka, tingalig preso ka. Bala na. Da! Hindi lang labdan ako munyika. Dong Mateo, nga kita nagpresuhan dong. Sana. Kitoy yung prisuhan na. Kanang prisuhan dong, mo na balik, kanang prisuhan na sa mga kriminal, sa mga kawatan. Basta kanang mga isuging mga tao, kanang sigilag kanang pangisog, pangulata, mo na diya ibutang mga tawana, diya sa prisuhan. Ay, pait kimpoy ang lugar na dong, oy, baho kayo, hasta pang manimaho, kay, di man ka makaligo kay, wa may tubig, panagsaraman. Maoday na bugart? Maom lang. Nya, papakitarong kaon kung musuod kag prisuhan. Di ko tarong kaon bugart? Di, lagi kay usahay, panos pa yung ipakaon ni mo. Lagong pag yun. Di na lang dato, isdak rong bugart, oy. Ang ring, palitig lang ko pusil-pusil. Sama yung pusil-pusil, oy! Ako lang good adlock sa monster. Cornino, bugart no, Cornino. Cornay. Ngano bang nakunahon na ka na dong, ha? Di sabot, oy. Ingon lagi ko, adlock lagi monster. Aron di na siya anhi. Aron sa di na pauli sa raila. Iyara ba dadon munyika? Simple na mo ban ka? Nindot jod din ni Bugart. Sa mong ka, oy. Adlock ko papasara, oy. At dito. Madog mong taon ka, yung kabuutan na itong papang Sara. Taon sa mo dong, ay. Hay. Anong wamalan mo mag-ilis o mentalidad sa mong maguwang, eh? Ano di ay Bugart? Akuan man god. Basta mauna god to. Dugan ba? Bago na ko karon ba? Mo ni nakadaot ni mo dong. Daot. Mo ni nakadaot ni mo. Dayon tag panumbag. Angang, hindi makasabot. Usa may hiwa ni mo masabti, ha? Katugod ni mong gingon. Unda may akong gingon. Katugod ni mong gingon. Ay, bago lagi kami. Limot noon ko. Ayaw dong. Hinumdumi itong imong isulti. Hinumdumi itong imong isulti. Limot lagi ko. Balik na lang ko mo kwarto. Sara, oy. Sige. Paginaw! Malingaw giguanin dong Matiya, eh. Pero kuyaw ni da. Kinahanglan nga ako ginisulting ma'am ang tuyo ni dong Matiyo sa stockroom. Kinahanglan yun, eh. Usay gisulti mo, Bugart? Lagi, ma'am. Matuon ta si dong Matiyo sa stockroom. Aron kuha unang pusil, sir. Usao man niya? Tingaling maghikog to siya. Oh, uy, Jesus, Maria Josep. Si Bateo maghikog? Walagi ko may baw, ma'am. Ang ako untang gusto ba nga ibalhin lang sa laing lugar ng pusil, sir. Oy, mas maayo pag-atulit yung baligya, ma'am, kay makasapi pa ta. Hey, Bugart! Oh. Pataka lang yung kagyaw-yaw diha, eh. Kaysa pinagsulti ni mo nga doon ay pusil ang imong sir. Di dito kang sir, ma'am. Wa may armas ang akong bana, oy. Saan ba ito ako nakita? Nakakita yung kag armas dito sa stockroom? Kita lagi ko, ma'am. Palimpyo mo ko naman dito. Dali, be. Oh. Sigurado man yung ka. Dali, ubanta. Mga to ta stockroom. Iya, kita duha? Oh, kinsa ba di ay? Kita magduha ng gatubang ron. Magtutag stockroom? Ay, kwanto? Iya. Unsa? Magunsa mo ta dito. Ikaw ba, Bugart? Nayabag yung ka, Bugart. Ha? Magsusita kung may armas ba yun dito. Ingon man ka doon, ah. Naku, armas dali ka na.
Ha, ikaw ba? Makatilaw ka man yun ako ba? Dari, ma'am. Kita lagi ko armas dito lagi. Sa katapusan ako panglimpyo rito. Ato, lagi na to. Ayay. Sure na ka, mama. Nga ari kita din ha. Sure ka? Ikaw ba? Ikaw. Ay, agay! Agay! Oh, unsa? Sana? O sana? Kita si gusto mo. Lights on, lights off. Buhot ni mo. Sige na, pasigaan na na. Aga na, hari ka lights on. Kani. Okay. Kaabog ba ya din ni Bogart, oy? Abog ay, binagugunsa. Abog? Giabugan ka, ma'am, nga. Ay, mga abog ka na, ma'am. Kaya ako nung gipaspasan din eh. Sabada, oy! Usabay imong ipaspas. Akong heart. Agay, lamian. Lamian ni mo ng paros, mama. Unsa? Ako nilak, mama. Ha? Ako ilak, ang portahan. Ilak ni mo? Nganong ilak man ni mo? Basig na yung makasuod ba? Ay. Magtutuwad ka niya. Hilom! Ay, mikir ako ni mama. Siyempre, di ko gusto nga mabugan ka. Mo'y akong tuyo nga, pirmi kang clean sa akong eyes. Ha? Ikaw ba? Murag nagtuo ka na gyud Bogart. Nga gitubayan ko ang ibong kabuang, no? Mama, paduwa magasportahan. Sa imo na ilak, ha? Sa ilak! Paduwa magasportahan. Mag-unsa? Asa mo ka? Magkuha kong duga! Aron akong ipukpok sa imong o! Basig maulian ka sa imong kabuang! Ma'am! Makalagot. Milakaw gyud si Anton nga wa ko hagda sa paguban. Ang akong cellphone. Oh, si Roger. Unsa man kahi iyang tuyo? Doon na kay Tuyo, ma? Sarah, hinay-hinahay gyud sa pagpasabot si Mateo nga dili gamiton ang kainit sa o. Nga naman day, ma? Mihangyo siya ni Bogart nga mangadto sa stockroom aron kuhaon ang pusil sa iyang papa. Unsa? Hinuon, pusil-pusil ray among nakita dito ni Bogart. Ako na ning gipahipos aron dili mo samot ang kalagot ni Mateo. Mahimo lang kriminal si Mateo. Tungod sa kabuang siyang maguwang. Wa man ko mulaban ni Anton, Sarah. Pero, dili sab tingali maayo. Nga siya na lang yun ang atong basulon sa kabuang sa iyang live-in partner. Pero siya may sinugdanan, ma. Nag-anto sab siya sa pagkakaroon. Gusto niyang buwagan katong babayhana. Pero nangita siya timing. Nahadlok siya nga kung makigbuwag siya, ikaw ug ang bata mo ay madisgrasya. Unsa man day mahitabo na mo, ma? Mao'y gipaninguha karon ni Anton nga makontrolar katong babayhana. Hinuon, ako nang gipapanid-an katong babayhana. Dako gyud ang akong duda nga miyembro sa sindikato katong babayhana, Sarah. Ma, kung tinuod ang imong pagtuda, unsa man day mahitabo na mo ni Intay Barbie? Way mahitabo ninyo, Sarah. Panalipdan ko kamo. Kumusta naman ang imong assignment, ha? Wala ko makasabot. Nag-ana mo kalayo na ko si Anton. Ha? Huwag masagot ka lang. Tingalig ikaw mo'y malaot, ha? Roger, hatagi pa ko glaing higayon. Taod-taod ako nagpaabot. Ako nalagi siyang palargahon sa ilang branch. Aron makapangayo ko niya kwarta. Dakong kantidad ang kong gikinahanglan. Roger, wa pa siya makasugod. Mao pala'y pag-construct sa ilang opisina dito sa Cagayan. Pero nakinahanglan ko 20,000. Unsa? 20,000? May bayaran kong butang. Kano sa man na?
Ay, naku, pangutanong ko kuno sa. Makikita gani ko nimo. Kinahanglan may giandam na kang ihatag na ako. Roger, please. Wa pa makalarga si Anton. Busawa pa siya makuhang kwarta gikan sa iyang inahan. Kinala ni mong pugson. Roger. Saban, ha? Roger, saba. Samay mong gusto. Kinahanglan pa dyan kang dapatan, di ka. Haron mahatag di mo nga akong gikinalan. Roger, kasakitan ko. Sakit. Napojog ka masakitan. Kumureklamo ka pa. Sina, atuan na ka ng ginganan mo, Kanton. O parayagi siya 20,000. Ako na! Dili ko gusto mo may mong kriminal nga akong mangod, ma. Dili sab ko magkatugot nga maingon ni Ana ang imong mangod. Busa, Anton. Paningkamuti nga dili na mobalik ang imong kalivin sa bahay. Ug tumana na ang gusto kong maitabo. Panid ikatong babayana. Sila sa si Sarah ug ang among anak mo hinungdan, ma. Nganong nangita ko gustong hikayon. Aron mawaa sa akong kinabuhi si Amy. Kanos apa man. Inigbalik na ko sa Cagayan. Dadaan na lang na siya sa Cagayan. Aron sigurado nga malayo sa imong anak o kang Sarah. Di man sad mo uban, ma. O di sa ko gusto mo uban siya nako. Maghatag lang sa kahasol nako. Talawan ka, Anton. Ma. Hangtod ang pagpaniid niya itong babayhana, dili mo mahimo. Ma, gawas nga wa ko'y kwarta nga ibayad sa maniid ni Amy. Lahadlo ko nga tingaling makabantay siya sa itong plano. Gusto na. Ako'y mangitag detective. Aron mao'y maniid ni atong babayhana. Oh, ma. Dili na mausab ang akong plano. Nagdudagit ko atong babayhana. Ma, kung tinuod nga membro si Amy sa usa ka sindikato, musamot nga mahimutang sa peligro nga akong anak kong si Sarah. Ayaw na ko padungga nga may concern ka sa imong anak o kang Sarah. Ang imo rin yung kabulahanan ang imong gihuna-una. Di na tinuod, ma. Bisag unsa pa'y imong irason, dili na ko maminaw. Palargahaon ako sa Cagayan. O promise, inigbalik na ako, sundo na ako ang imong gusto. Gusto kong mapahimutang una na ako nga akong kaugalingon. Believe me, ma. Nahadlok na ko sa pagkabuhato ni Mateo. Og nahibaw ka kyud nga kung si Mateo na'y masuko, dili siya mapugnan. Ma, please, pahangiyuhin noon ko. Unsa man ha? Tagay kong kwarta, aron ako ibili ni Amy. Unsa? Gusto siyang makatuon sa pagluto. Ako siyang atagan og kwarta, aron makapalit siya sa iyang mga kinahanglanon sa kusina. Ha, nabuang ka na ba, Anton? Ako gani siyang papanidan o niya imo na hinuon siyang hatagan og kwarta. Tumani lang una ko, ma. Gusto kong mabisi ang iyang una-una, aron di siya makauna-una sa pag-ani. Ay, kanimo, Anton. Nabuang ka naman tingali atong babayana. Wa, ma. Wa ko mahigugman ni Amy. Busa di may tabong mabuang ko niya. Ako rin ipabilib ni Amy, ma. Aron musalig sa nako ug dili makaunaw nagdautan. Ma, sige na, please lang. Saligi ko sa pagkakaroon. Unsa man kaya akong buhaton? Maayo gani kay wa na ko magasto ang gihatag ni Anton nga 10,000 pesos. Pero 20,000 pesos ang gikinahanglan karong adlaw ni Roger. Kay doon ako no siya bayrang putang. Ay, basta butang gani, kinahanglan iya gini mabayran karong adlaw. Pero asam sad kong ipuno? Ah, may bagting na sad ang akong cellphone. Tingali giapura na sad ko ni Roger. Bahala na. Ako lang tubagon. Si Anton man di ay ang nanawag. Hello, nganong nanawag man ka? Mularga ko sa Cagayan ug Unsa na kaayo sa maong balita? gusto ko mahuman ang building dito aron makasugod akong trabaho. Ug aron maumintuhan ang akong sweldo. Pila ra man sa imong uminto? Amy, ay nalagod pagkapura. Unsa man, gusto ka mubas Cagayan? Magusam ko dito. Ang akong gusto, Anton, nga anhira unta ka mag-manager. Asa ra mo gunagod? Alam pagdali. Unsa may mahitabo kung mapunan ta? Si mapunan ta. Kung mamabdos na ko. Mahimo ba, Amy? Ibalik ang imong pilsa. Unya na pagunaw na niya ng mabdos ko makasugod akong trabaho sa branch. Wala ko mo gamit. Mahimo magani mong ibalik. Wa pa magha ka mamabdos. Please, dili pa karon ha. Dili pa karon ang panahon para ana, okay? Unsa man gyud, Anton? Dili ka gustong anak, gikan ako? Kinsa ba nagingon nimo nga dili? But not now. Ako nang gipanglabay ang mga pills. Ay, mupauli ko karon dayon ha. Aron tayo kang taga-kwarta. Pagpalit niya tong pills, Amy. Sige na, mupauli na ko. Bye. Oh, Anton. Hello. Ki-off na sa animal ang cellphone. Nagaan ko nung kunya kwarta. Maayo unta kun masulbad ang akong problema. Mahatagan na nako si Roger.
Sarah, suko ka na ako. Uwa man. Sige, lagi ka tanaw na ako. Ug ansa tinuod, anong mo adto ka sa stockroom? Ngano ka ba man ka, Sarah? Gisultihan ko ni Mama. Kinsa masulti, Mama? Mahimo ba, Mateo? Ayaw na nagpangutana ko kinsa may nagsulti na mo. Maoy to baga ang akong pangutana. Nganong mo adto kag stockroom? Buwang ni Bugart da. Gusto ka masuko ko nimo? Di, uy. Pwes akong pangutana mo ito baga. Ayaw na nagpangapil og laing tao. Ang akong pangutana mo ito baga, Mateo. Nganong gusto kang mo adto sa stockroom? Kukaon, untan ako pusil, Papa. Unsaon man nimo ang pusil? Patay monster. Nahibaw ka ba? Kung unsay mahitabo nimo kung makapatay ka? Ingon, Bugart, mapriso ko. Di ko gusto, doon nakawat akong manika. Gugol kayo, Mateo, kung ilabtan akong manika. Kung mapriso ka na, kinsa pa may mulaban sa atong manika? Suko ka, Sarah. Masuko gid ko, Mateo. Masuko og muhila ko kung mapriso ang papa sa manika. Pinanggasap ko ni mo, Sarah. Lutoan ka kanakog lami ang pagkaon kun wa pa ko magpangga nimo. No, Sarah. Buutan ka, Mateo. Og pinangga kayo minimo si Inday Parpi. Angay lang nga suklian ko ang imong kabuutan. Ang imong kamapinanggaon na mong duha sa munyika. Lipay kayo ko, Sarah. Binanggad ko nimo. Angay kag yung panggaon, Mateo. Tungod kay mulaban ka namo sa munyika. Og mao na hinungdan. Nganong wa ko ipadayon ang pagpauli unta sa amo. Aron paglikay ni atong ka-live-in sa imong maguwang. Wa ko mo dayon kay dili ko gusto masuko ka. Di ko gusto nga mingawon sa kasmunyika. Mingaw sab ko ni mo, Sarah. Mateo, dili na ko gusto nga magiskot ka nga mo ato sa stockroom, ha? Labi pang dili ko gusto nga mangandoy kag hinagiban aron ipatay nimo tao. Dili ko gusto nga priso ka, Mateo. Amy, bangon na diya. Manglakaw na ta. Dili lang ko. Ha? Mamalit na ta sa kinanglano ni Muskusina. Unsaon pa man na. Nga mo larga naman ka. Kinsa pa may akong lutuan. Sige na, God. Bangon na diya. Oh, kita kayo ni. Nganong imo man kung gipakitaan na ng envelope. Kwartang soda ni. 50,000 pesos. Ha? Unsaon pa mo sa dan akong kwartaha nga mo larga man ka. Bubalik mong gugo. Og manghinaot ko nga sa akong pagbalik. Makauna-una ka na sa pag-uban ako. Sige na. Dali na. Bangon na diya. Pusa na lang ng kwartaha, Anton. Ayaw taon, ihatag taon na nako. Sa man di kayo ni, ha? Unsaon pa man lagi na nako? Ipamalit lagi na itong mga gamit sa kusina. Sige na, God. Bangon na diya ba? O kuha ng envelope. Dali na, God. Bangon na diya. Unsa pa? Ayaw lang lagi kong birago. Dali na lagi. Ay, mabangon na lagi ko. Pag-ilis na rin manglakaw ta. Gikapoy mo kong maayo, Anton. Unya na nito mamalit, nagbalik ni mong gikan sa Cagayan. O, ikaw, God. Kuhaan na lang ng envelope, oh. Diya na ni mo. Kining tanan? Kana kong soda ng envelope. Gituyo na ko ng guham ni Mama aron. Ako ibili ni mo. Bayran pa di ay nimo kining kwarta, ha? May kong di na. Pero, aron mo gawas gid ang kwarta ni Mama, akong gingnan nga cash advance na nako. Paita. Mahimo ba na lang pagreklamo, God? Amy, aron mo usab na ang pagtaga ni Mama ni mo ba? Og aron natagan pa ko niya og ining pangayo na kong kwarta. Doon na lang ko ihangyo ni mo, ha? Unsa man na? Ayaw na pag-adto sa amo. Ayaw na sa muka si Sarah. Makasaad ka ba na ako? Amy? Anton, nagtuo ka di ay nga kwarta rin akong giapas. Hinungdan nga nangita gid ko paagi aron pagpatay sa garbo ni atong imong ex. Gito ni Sarah ang iyang garbo. Pinaagi sa pagpakasal ni Mateo.
Gusto lang niya nga di madapatan sa iyang amahan. May tuyo gyud siya sa pagpuyo sa inyo. Aron magkita gihapon mo, Anton. Aron iya ka gihapon Di matintan. na tinuod, Imi. Kana, maugib ka na akong kikadlukan. May pagbati ka gihapon na itong imong ex. Kay mo laban mong kanina. Imi, naglikay lang ko nga di mauwawan sila sa mama. Makauwaw magod, umuadto ka dito, umagsinggit-singgit sa ka. Naibaw ka ba ya, nagitawad si mama dito sa amo. Ang imo ra magong ex mo ay gusto na kong pakauwawan? Maapil ang ako mangod. Kayo mo ginamay. May mo ba di lang ta maglayos may itong niya na? Tumani lang ko sa kong hangyo ni mo. Aron mausab ang dagan sa kong kinabuhi, uban sa kong inahan. Mudayon sa glaban ng imong inahan sa imong ex. Ang ako ra manghod mo ay gipanalitdan ni mama. Sa ato pa. Dili ni mo ihatag na ako ang kwarta. Kung dili ko mo saad. Para ra gyud ni sa malinaw na tong pagpuyo. Gusto kong tagdon ka na ni mama. Gusto kong dawaton ka na ni mama. Aron kung magminyo na unya ta, dili ko mahasol. Please, Amy. Sa ari ko. Nga di ka na mo ato sa amo, okay? Oh, musaad man ko. Basta dili ka sabang pakita na akong motibo. Nga importante pa sa imong kinabuhi ang imong ex. Adto na ko manarbaho sa layo, Amy. O kung maplastar na ang atong pagpuyo dito, mahimong kuhaon ko ikaw. Aron adto na ta dito mamuyo. Tuhoy ko, Amy. Nahigugma lang gid ko nimo, Anton. Og dili ko gusto nga mahiubos ka na ako. Amy. Okay, sige. Ako isaad nimo. Nga dili na ko moadto dito sa inyo. Ako na ni. Kadiyat lang. 20K ray imo, ana. Oh. Kaya ang sobra na akong gamito sa kong biyahe. Diha na lang na nimo, eh. Oh. Ayaw good dayon panluod dayon. Saman ka? Ay, okay. 20K lay ako, Nagkinanglan sa kog, ako magasto dito. Ano sa man, okay ka? Ay, palang kumain love ni mo ay, di ginunta ko masugot ba? Sige, okay ra ko. Dako gyud ay ugma si Anton siyang kalivin. Nganog nakasulti ka man ni anak. Nanghuwam gud siya ni mong dakong kantidad, ma. Aron iyang ibilin. Iya kuno kining gibuhat aron dili na makahuna-huna sa pag-ani dinhi katong babayana. Mamon kuno iyang ibaon nga binlan siyang igo-igong kwarta basta dili na maghasol nimo. Mituosad ka, ma. Usahay, mukapyut lang kita sa paglaom nga maminaw katong babayana kang Anton. Pero panid-an ko gyud katong babayana. Duda gyud ko. Si Anton gisadaan, ma. Kung unsa may mahitabo na ako og sa among anak. Nagyud ko'y problema. Makasulbad man di ka problema, Anton. Karon dayon. Ako nang atuon si Roger. Aron ihatag niya ang gikinahanglan niyang kwarta. Kitsa mo nanawag? Tingali si Roger. Oh, si Anton may nanawag? Ngano nanawag man ka? O man, karon ka mamalit og mga kahimanan sa kusina? Nagilista ko, Anton. Aron mangumpra na. May pagbituyog ka na ako. Bitaw unta to, no? Pero okay lang. Misamot ko ka in love ni mo, Anton. Dali na yung paduko ng imong milking cow, Mula ka man ko siya sa Cagayan. Iyara ba unya kong kuhaon? Uban. Ayaw siyang biyahe. Hangtod mo lagom. Approve! Bugart! Di ko, ha? Di ko. Ha?
Unsa di ko, Bugart? Di lagi ko. Sige. Kung di ka, di ka sugon parit siupaw. Atong tulo ni Sarah. Pagkaon rin ay mo sugo dong. Hasupa pagkir. Ambi ko tabi. Di ko ay. Di lang ang sugo na ko. Di na ko ay. Tapulan day ka. Sumbong kang mama ha. Tao na dong. Sumbong kong mama ni mo. Balibad ka na ko. Balibay din ko dong. Kaya abin ako maadtor sa stock room. Sa angkong maman mo. Gawas ba, di ko gusto mahimo kang kriminal. Bugart, Oh. doon na jud pusil papa dito sa stock room? Ha? Kisa ba nagsulti doon ay pusil na to stock room ay? Ala, ikaw jud ra ba? Ako, Jod? Ay, tanong mong Jod, oy. Ayaw taong Jod ko pa sa nginli, Jod. Tawang ka. Kay naskamang ka. Kasi mong matang. Itan mo na kay. Di ba ka pinanggay, sus. Di ba ka kay bawo nga doon ay pusil mo papa stock room. Di mo ka na ibawo na. Sadam ko. Lumiyat tutanang na. Dutanang na. Ay, takdan tanim mo eh. Palit na siupaw. Sa kadusina ha. Alam, bigyan eh. Salamat nga migawas ka, Bugart. Oh, uy. Imo rin kong get nga rin dong. Oo, aron magsabot ang duha. Sabot to sa butan dong. Asam ka? Ay, sugo, kung dumatiyo pa itong supa, wey. Dali, sakay sa auto. Oh, ha? Dili mayo anita din magsulti. Tingalig doon yung gawas diya. Mugawas si Mateo, baka si Sarah. Makitaan ka. Dali din sa auto. Lisod na imong plano dong da. Mapatay kong mama ni mga anak, kundi manghod mo. Kundi ba ni Sarah? Sus taon. Maugani nga ikaw ang gusto na ko ikasabot. Igo agad niyo mong ihatag ang cellphone aron magkasulti, Miss Sarah. Ha? Sakpan tang dong Mateo na dong. Sakita na magmanumbag ng manghod mo. Way kontrols ko mo. Di pa yun mo makasabot sa kagibati. Ha? Nagmahay na ko. Sobrang na akong pagbasol nga nung wako hatagig bili ang luha ni Sarah. Karon, bisudyaan ako sa kong konsensya. Sobra gid kaya ang kong pagmahay, Bugart. Busa sabtak ko ninyo. Maniging undo nga, wahi ang pagmahay. Sayangan ni mo babae nga, mo inay gugma ni mo tinuray. At to gigas babae nga, way gugma ni mo. Wala kita ni mo yab. Sige nagpangisog. Saan naman taon ka? Kani nga na konsensya ko, nagbasol ko. Sinsya na ka? Oo. Maluoy ta ko ni mo, pero maluoy na lang ko ni mo eh. Hilak naman ka. Hilak ka? Ay mo ba kung binuangi di ako, Bert? Sige na ba? Tabaangi ko. Kadaghaan ko din yung siupaw, Bugart. Ay nga natin kakalab, ma'am. I care for you. Sam ka. Tawag ko saan ni mama eh. Matay pa yun, ma'am. Wag ko saan eh. May mumuluhod ko sa mong atubangan, ma'am. Ay. Ay, pagluhod, ha? Luhod ko. Ay, baw ko, maglisod kag barong. Hindi, may luhod ko. Ganahin ko luhod lagi. Beta, beli mo, mama. Beta. Usa, magkaoy. Ano, ganahan ko ni? Saan ba si drama ni mo? Padugang kaspusta, Bugart. Ha? Haw, wag ka nag-bonus, madawat gay ka nako. Sige. Bahala ko. Di ko matagag bonus, ma'am. Kuan lang. Usoy, kuan lang. Ngisi man ka. Kuan ba? Unsa lagi? Iyay. Kuan ba ka nang pagsabot rin akong gikinahanglan mo, ma'am? Usay pagsabot. Luhod ko. Angay kong sabton ang giingon ni mong pagkir nako. Ha? Di na ko patimplan ni mong kape, Bugart. Di na mao, ma'am. Nausa magyug ka, Bugart. Muluhod lagi ko sa motobangan, ma'am. Aron imo kong sabton. Dili
lagi ko gustong muluhod ka. Ganahan. Maglisod kag barog. Ganahan lagi ko. Unya, ako na mo tabang sa pagpabarog nimo. This is not a joke, Ma'am. Uy, I'm really serious. uy. I need your cooperation. That you luhod ko, Ma'am. Bahala ka. Lagi ko. Ludha ko. Naunsa man lagi ka? Ha? Luhod ko. Dire kaling ko, dire. Ha? Dire, tupad. Ay, noon lang oh. Ayaw lang pagluhod. Ha? Kay di gyud in taon ko kadaog sa pagpabarog unya nimo bugard. Lingkod dire. Magtupad ang duha, Ma'am. Dia. Pabor ba gusto ni mong siko ra? Oh. Imong siko ba, pabor kayo diri sa mong tuo sa kong naong. Di ka ko madungag tumba ang chair na ko with me. Ha? With me? Ay, sa pagtuon mo na ako, brutal. Kuan mo, Ma'am. Wabi ang ngayon na imong dagway da. Ano? Butlang ni mo ay. Serious ko, Ma'am. Serious? Ha? Kani, Sa? di ko gusto nga ako ginibuhaton, Ma'am. Kay makalitan juga sa akong itugan mo. Animal kang bugartaha ka. Ibug kong gipahinang. O saman, ipahipos na kung tanan nimong gamit niya. Tagan tikag termination pay. Ma'am, ayuton. Ha? Ayuton, Ma'am. Saman. Ayuton ko babuhaan ni Ma'am. Di ko musugot. A dream is a wish your heart made. Maputbol ka in town si Bugart? Mga higala, sunda ang lain pang sumpay ning Sugilanon. Munyika. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. No matter how your heart is grieving. Advance video na mga ka-listeners, pakapin sa intro vlog. Okay, thank you so much. Continue ito mga ka-listeners kung maka-edit at drama, no? Ito na isumpay. Thank you so much mga ka-listeners. God bless us all. Advance Merry Christmas.